everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Balbal. Unsa ba sakit ning Dong Ryan? Ang akong nahadlukan, ang samad ngayang naangkon sa miaging mga adlaw. Wa ka ma-infected. Ako rin nagkunadhunad siyang samad. Wa siya mataruki og antitetanus nga tambal. Murag kuwang ko pagtuwa na. May mo tambal Dong Ryan ng bahina. Gamay ra na para niya. Chicken na. Uy hala. Uy. Day. Ha? Ang mga bakto ni Dong Ryan nagkadugo. Nagkadugo? Ngano nagkadugo man? Unsa may nagkasama siyang bukton ha? Nilugoy. Kalitra man ni. Dong Ryan. Nganong nasama naman ng bukto ni Budong? Ha? Ayaw ka balaka, Ryan. Kay padung na ta sa ospital. Ako na usa din kibiyaan ko nila. Ako'y kauban din ni Sabay. Hindi lang ko magawas kay di man ko pag-auso ni Kuya Ryan. Mama na yasugti na ko, permi. Dili ko magawas. Ngay naman ka to si Kuya Ryan, no? Oh, mao na ni ospital din hinoy. Oo, nihunong ka. O na ni. Nihunong ko ka. Mo ni din. Kung sa'y tanan mo ini, di ni ospital, ang nihunong ka. Pero karaan na kaayong ospital. Mao lagi ni. Sige lang. Ay putante nga, na doktor diha. Ang ako lang sa no, kung napatagdan sa doktor diha, para pagkaungo. Haskang mga nurse. Wala. Wate na ni. Noy lugoy, mag-ampo lang ta sa Ginoo. Sige na, tabangan na nato kalsa si Ryan. Oh, di ta ka na ugoy. Manawag ta magkatabang nato sa pag-alsa ni Dong Ryan. Why findings ang mga doktor? Nakadungugos pag-ingon sa doktor. Tanawa noy lugoy. Si Ryan, Oh. ang iyang bukton. Kasiki paghihapon sa pag-akas ang mga kinagmayng dugo. Jesus. May purot-purot man sa iyang bukton. Oo. Ang yang naong. Nangunot. Murag tigwang. Dali agong naingon ining Dong Ryan. Binuang gini. Unya day. Unsa pagipong sa doktor? Ha? Anhilang ko no gihapon si Ryan kay obserbahan. Wa makay finding sa mga doktor. Di manggawas ta. Atong ikawas din ni si Ryan sa ospital noy. Unsa ba day? Wa may finding sa mga doktor. Gawas kita. Dad-o na to siya sa syudad sa Insigno. Mas expert ang mga doktor dito. Day din. Wa di may mga barko plano nga moadto dito sa Insigno. Wa di may biyahe bisan asang lugar. Tuod. Nagahiskot si Ryan ako, anak. Ito kuyawas ng ospital lao. Naong, anaw sa mga nurse. Mura mga sumbi. Panagsarang mamilok. Itong tabon-tabon sa mata. Naglawom ilang mga mata. Ito sa doktor, pitindauta. Magapakutan na sas. Tinuod pa sila mga doktor din eh. Di pa kanil mga embalmer ni sila. Nahadlok sa bitaw ko nila. Mao na akong nabantayan. Nga, sa pa may kipaabot na to. Ibalik na ni si Bayes Dong Ryan. Noy, gigawas na to si Ryan sa ospital. Asa man ni nato, Dad, Galabad bitaw akong uwas pag una-una bitaw. Ginoo ko. Namiyawag na ba ng naon Dong Ryan? Dali, agod tinigod. Unsap din ang iyang sakit. Nahadlok ko, Noy. Unsa man gigibati ni Ryan? Samot kong kahadlok. Wait yung tingog. Naisama siya usa ka patay. Di pa sa siya patay. Nagpitik pa may ang pulso. Uy! Hala! Noy, ngano? Si Elia! Gibiyaan na to! Si Aliyah day tuod. Mamauli na ta. Dahil din, ato ba ko sa Elia? Ug maguna-una tag-asa to na doon si Dong Ryan.
si Kuya Ryan ug si Miga Idin ug Tatay Lugoy. Gibiyaan ko nila. Aliya, day. Ni araman ko. Wa man ko mulakaw. Kaya nila, oy. Kuya Ryan, naadlo ko. Ay naman mo, oy. Balik ako ninyo, be. Nakalimot magid sila na ako, oy. Day, ayaw na pagilak. Nakalimot na gyud. Wa ko makagunit na Aliya. Usa makit po di pasabot ini. Patay na ko. Wa pa gyud sila. Gutom na ko. Kalimot sila nga mga unmi. Gutom naman ko eh. Bahala na ni. Kat-kat lang ko abuhan. Kaon na lang ko. Gutom naman. Day, Aliya. Paghinay ha, kumakatkat ka sa abuhan. Tas-tasar ba na? Uy. Tingag mahog ka. Kuha ko daan plato, be. Nana plato, kat-kat ko ron. Kat-kat ko abuhan. Isa man ang nagliyok-liyok sa unahan. Lagi? Nay, misitsit na ako. Hala! Ang akong migo! Oy, migo! Naalagi ka! Gawas niya! Nagkikita! Nagdago chocolate! Ha? Kadakag chocolates? Kanang lami? Day, Aliya. Ayaw pagawa sa bahay ha. Patuon ako, Day, Aliya. Aliya! Hain na si Buktot. Wa pa man niabot. Dili bang ganiha ramang kong gasugo ni Buktot sa pagpasusi dito sa gipuy-an ni Ryan? Ngano wa pa siya? Ambot lang ka, Kang. Gusto kong masayod kung unsay kahimtang ni atong Ryan. Ang kahimtang sa lawas ni Ryan. Dili day kakakita sa kahibulungan nimong samin. Kadong mahimong kwadradong kayo. Dili ko siya makita, Tikoy. Tungod sa gitakin niyang espada. Pero ang iyang espiritu, akong nakitaan, mibuwag sa iyang lawas. Mau ba? Mayo noon. Dili na! Gawas na lagi! Narim ko kakutob diya sa may pultahan ninyo! Dili lang ko mo gawas. Kay ingon man to si Kuya Ryan nga dili ko mo gawas sa bay. Ikaw lay sudiri sa among bay, migo. Arita mga on sa gidani mong chocolates. Dali na. Gawas lang, good! Hoy! Ikaw! Mayo kay nakakita ka na ako. Ha? Bangan ka na ako! Makakita ko mga espiritu! Kamahanan sa ko! Naibaw ko. Nagpabata-bata ka lang. Ayaw kabigang ako igsuon. Yup! Ha! Ha! Di ka magkasambag na ko! Kay hangin ka na lang! Ug di ako karon kay gasusi ko si mong lawas! Sakop kanis ka. Oo! Dili na ka mabuhi! Mabot ang oras! Gakanang lawas ni mo mamatay! Ug dili ka na makabalik! Diya ka na! Ayaw na paglagaw! Ayaw na paglagaw! Hala, milakaw na nun si Migo. Wa ko niya tagay chocolates. Ako tagay chocolates. Abot na sila! Kuya Ryan! Kuya Ryan! Dali mo kay gutom na ko! Day, Aliya. Day. Kikakos man ko nimo. Salamat kay wa ka mo gawas din sa bahay. Oh, wa ko mugawas kay ingon man si Kuya Ryan. Mama na isulti nako. Hain man si Kuya Ryan. Oh, wa ka makaila sa imong makuwang. Nga among gidayungan. Kanang naa sa lantay, nakita. Ha? Oh, di man na si Kuya Ryan. Huwag man na siya. Pero, ang iyang gisulob, kang Kuya Ryan. Siya, Day. Siya ang imong makuwang ang kitaan mo sa ospital. Anong naingon naman na ang iyang naumbi? Dong Ryan. Dong, naunsa man taon ka, Dong? Uy, pa ka? Ano? Naunsa man taon ka? Ako mahal ti ka. Ako kasing ka ako di mo sahay. Kung saway-saway ko di pero mahal ti ka, Dong. Doon na para magkaikibuhato din sa atong lugar.
Nagsabot ha! Natutugison ang mga mangtas nga ungo! Nga naon sa naman ni Ron ha! Tira, tira! Di man ko na si Kuya Ryan ako. Dili, uy. Tiguan naman ka! Siya na, day. Dili. Si kuya na ni mo, Ryan. Dili lagi. Dili man na si Kuya na ko, Ryan. Di lagi. Aliyah, igsuon ko. Ako ka na. Oh, pero, anong mingon anak man ako ni Tsura? Dili. Gadudagi ko sa naitabo ka na ko. Siska. Siya ang akong kaaway. Og nakailakay siya kanako. Og doon na siya daotang tumong ng dapita. Og ako lang ang makasumpo sa dinautan niyang buhat. Hinungdan. Ngagiunan ko niya. At tuon ko sa iska. Madam! Peligro ang kahimtang sa lawas ni Ryan na miyaho! Gasigig to ang gagmay dugo! Dunay burot-burot siyang panit! Ayaw lang kong singkahi, bukto. Oh, dili. Akong lang giklaro, madam. Sige, biyain ako. Maura ka na gusto kong masayran. Sige, madam. Ari ko diris. Kusina. Kaon kong lansyaw. 100% mapatay ko gyud kadtong Ryan karong adlaw. Wa na siya'y mahimo kanako. Ug wa na ko'y kabalakan kung mahitapong mamatay si Ryan. Tungod kay wa na'y mobabag sa akong tinguha. Ingon sa doon ako'y bisitang miabot. Iska! Uy! Ryan! Maayo kay niya ka. Kumusta? Giunsa mo akong lawas? Ha? Giunsa mo ang akong lawas? Impostor! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.